simrang hilin eh. Hello. Good morning. Salamat, Lord. Salamat. Masa katarong adlaw. Lunes. Pizza 28. Na. Tanto ko maghapon. Ang nagubawon. Ang mga tanan. Basta. Ang may bagyo. Ang samong tanan. Sa lugar karon hindi kaya nagsa mo dapita ang samong tanan. Lunes, sa 27. Sa buntag lagi, basta buntag ng kudaari. Nag-andam ng bawon sa mga bata. Hapit, hindi ko ma-surrender. Nagdiran ako. Ang video. Hapit ako ma-surrender dari ng video kay may tao dito. Anak kong tanaw sa ang video. Parang dito ko din nga tanawa ko. Parang ningaw-lingaw ng trabaho daw. Bahala mo. Sa ako, nalingaw ako na sa servisyo. Kada adlaw. Makaroon na. Unos ang magkita. Prito kong kuan. Laro ka. Bawas mga bata lagi nih. Ay, naku. Duha ka paganaron maling ito ko maling dilata sa punta. Ito sa kong dilata. Kata ko doon makadilata mga bata. Kaya kung laro ka ang prito, bawon to. Bawon sila bawon. Dan bukan itu. Nang maling ko napod ni sabong mahal. Sudah pamahal. Siapa ko maling. Kada ni nga ko ang. Ada berbanding orang, ada kena kena kita dengan pembukaan.
Ang trabaho. Kasi nakado yung trabaho dali. Kasi magluto ko sa mga bata. Kasi nalang may maluto. Magbulot na naman ta kayo. Ano niya kasuntuan. Ito. Diba na si Jalo sa pinag kong luto. Para ilibog. Ay libog ng kuan, madam. Basta na yung mabadang sa nanisa, yung bata. Sila masaya yung ibadang. Ito po. Ang putang nindo. Sila yung taas. Talagang ito. Parang yung servisyo. Ano ba? Mayroon ako. Magbiga mo ko dito. Magbiga mo. Mahangkos na siya. Kung mga gano'n, balik-balik. Ito gusto ko niya. Ito. Sa babagayro ka, huwag ka diya. Para po ko sa buhan, sabi na po talan. Hindi sa deko nung biniling. Quarter to 11 na. Huwag po kang maglaba, kung naman ako makahihay. Halyak sa'yo nagluto, sudah panluto. Nagluto na naman itong uban. Hapit kumapis oras, bukod. Bukod sa oras. Ito ko panood to. Diniling na butangan ng carrots. Sabi daw Lunes, dagan-dagan kong labang ng Lunes, kaya hindi ko kapanglabaw. Hindi ko. Hindi ko na Sabado, di hanggang pinabang kayo na mga bibintag. Pandali. Player basketball ng anak na sa gagaw. Siyempre, kadalak ka na yung mag-train. Akan nagbawon. Ano naman ito na diba? Pag magsigilan po kung panglabang ating paniud ko naman, masagat sa pagluto. Datang sa luto paniud to. Kanang luto paniud to, dara ni panghapon. Walang yun sa mga hayhay. Sa nagpanghayhay, magkuha na po ko sa mga organa. Bilo na po ko. Ona, palis na mo ng ona. Daghang ginisang giniling. Siguro ng carrots. Wala may patatas, carrots na laman. Wala, di pong kumapsan. Abi kong kumapsan kung oras na rin. Mura po kong nagdurog dagan. Ito, hapit kumapsis oras, oy. Kay galaging kuan, asang ista pag labhan. Kay mga tao. Okay, sudan. Hamanadyo ko, haman akong panghay-hay. Haman akong luto. Nagbang ang mga tao dari, wapa man itong haygagaw, tas manukan sila. Wapa man manyuto, lingkod sa kong lamin sa kalisot. Pangusta sa kong tanan. Sa taot ko ni Ma'am Saralay Lamid.
Ayun udto na ron. Aw palis na gani. Pili sa taghap, kamusta? Bilma makabalo. Amping kanunay. Sa dito nangutan na day na nga. Sige sa dito nangutan na sa day kuno yang sabon sang naong. Ang sabon sang naong ngoro makaibaw mo perla. Perla nga karaan. Mura niya perla nga karaan sa katong niyagi na gahinan ko sunblock ni Purami. Katong SPF pila to 45 SPF. Mo na yung sunblock. Panagsarapod. Ug magana-hana. So kanang sabon gajud kanunin ang sabon na perla ra. Perla nga puti karaan dili nang nay perla papaya di. Katong perla nga karaan. Katong tinuruso. Mo na. Budlingkod sa kutaghuat pud di ay tubagkos tay nang utana na. Malagi to perla. Kay karon tad-taod ug manyud to na musaka na pugos taas kay to pugos ang pilunon. Mablansa de cross koan mga uniform nila kay wa ko kapamlansa das bernis kay mo man to wa ang gamit ang palansa koron kay susunod adlaw mulayas na pug ko bitaw kapit na magkalag-kalag kalag-kalag karong all since day karong uno karong Huwebes o Bernis murag ko siguro ko na nay trabaho murag mulayas ko na nag-alisya kay humingaw na ko sa apo. Kamusta di ay Ma'am Yuni Ngayop ang pinggaw na Ma'am Jaceta le og si katong Monica Mons Yugster nasa Switzerland ang pingkanunay Ma'am ang ping sa imong pamilya kay ko na ka Switzerland karon. Salamat ka dudud sa imong paghatag na mga oras nga magmita tong ICN to niyaging Sunday. Amping diha sa Switzerland. God bless always kanunay ma'am amping sa imong pamilya, taban sa imong pamilya diha sa Switzerland. Og di Ma'am Medina Urada Kanyite diha man to sa Davao, Tagaliti, uli na bakaron sa kuan pumakatan o sa izahang puso gasa lang siya. Amping mong tanan, niinit na, wala pagdo. Tsaka tungingin diay nga madulay kuno, napahingin diay nga madulay kuno, magbuot-buot ako no kusang trabaho daari, hang serbisyo. Okay ra wadyo kay problema dan isang serbisyo. Ako rin mag-control ng sa pagkaon nila, pasanala man diay maluto, kaya din na sila. Kung sa itong nangutana, sa mga bata ko no, di ba kuno mga bata manugo. Kalos gino din na sila manugo. Taman sa kaya nilang mahimo, di na sila malampit, ug na silang gipangita, ug di na sila mahagilap, manawag na, moray panawag, miyagnay, mauni mauna, di na ingon sila nga, inugo. Bisan pagwa dagilang inahan, di na sila manugo. Say prepara naman nimo ng ilahang kuan. Pero pwede ugnay malimtan sa ilang gamit, manugo sila. Ato na pong mga laki may mamalihog og pahatod. Para na ila. Kung misbay, di na sila manugo. Salamat lang po ko nila kay di mo na sila manugo dyan. Di na sila malampit. Karang galing pagpangaon. Ako na gani mauyod, ako ni maghukad, pero di ko mahukad, sila ni mahukad, basta na may luto daan, magutan sila. Padayon silang kabutan ng mga alaga dani. A few moments later. Taas, teres, mo lagi nagdasay nga ang pamuad ng ilang poom, sana yung ipuson. Naing tanaman ni kaning surod. Surod kay kuan. Nilo na ko. Ano yung mga pilunon? Ayun tan kay unit na buntag sa do. Mga nilang pandas bernis
Aw Sabado di ay. Anong pamilyon karon na kurtina ni bedsheet. Kaya nag-ilis mag-kurtina sa pikas kwarto. Ano hipuson? Kaya yun dyan, isiga na maglangit. Manubdob na bukod sa gawas. Siniga na suskit bulan. Mura niyang trabaho, simple ra kayo. Diba, dali ra. Diba? Ang trabaho mo ra ni, balik-balik. Anong mingin uban nga, kung kuno. Mura din serbisyo, balik-balik, mamilo, manghipos, mura mo din serbisyo, ani, simple ra kayo. Namin sa mga bata, mga ipok o mga sanggalat, sanggato. Mura. Pura lamas uban nga mga kahinan, di ko makaila. Hari sa ibutang, nga mga pinilo nga din na mailhan uban. Nga naman si tayo nga din na may, yung dumanag isang ipok. Ano nang ibutang? Ang mga uban nga nailhan na, anong isod sa kabinet. Mura yung serbisyo. Di ba simpura kayo? Anong manig mong trabaho? Mura man eh, kabuntag, magluto, manghindo. Diyan ay adlaw nga tayo mga panghindo imos mga samin. Diyan ay adlaw po nga ipanglaban imos mga tuwalya, mga pundag, mga kortina. Di naman din kinahanglan nga mandaran pa rin servisyo Hindi kong tangay mandaran kay bawa naman sa itong servisyo panimay. Itong servisyo panimay kay bawa naman sa itong buhaton. Ngaron maud to, magpaniud to. Mamilo na ko dana. Yun itong higagaw nga. Tagpilaw ko maud to. Kay as 4 pa ba ako mo padong nangan he. Adto ko na dog mga tagpilaw. Bow, di mo ko makatagpilaw. Mo mo niya Yung pag ako trabaho, pag nakusbay, di ko magtagpilaw. Sikat ba dyan sa una hindi ko magtagpilaw, bisan pagkatong yaging tuig nga napunder ko, di mo ko makatagpilaw. Kailangan namin ko na mga kupot-kupoton. May sa'yo nagisan ni. Kailikisan ni. Kabibi ni. Mora to. Mora niyang video ng adlaw Amping mong tanan, amping tang tanan. Asa mo dapat sa kalibutan. Mag-uban kanata ka niya Ginoo. Tagang paskong panglawas. Pag makapanikay-sikay matagadlaw. Ay bawa naman ta sa tulumanan matagadlaw. Amping, bye-bye. Kita na kita sunod video. Amping tang tanan. Bye-bye.